Diara. Ug sukan ko na dito kay traktoro ni mo magkuan. Kani. Kanira, kani di lang sa sundot tuig na pulihan. Lagi kay. Okay. Ini si atong uma. Tinggi padaginot kay kasukan pa ni Lord. Kani mga yun ani yaw. Kani. Nya diri ipahakot din diri karon pag karga unya ipatunga lang siguro ni Brad ba? Ayun yung limti ha basi mo limtag karga. Tunga lang na siya. Saksak dayon. Kung di padaginot kay may na lang. Kung magdahom ani nga may inaani kalibuna bay. Kausa duha ka spray. But giunsa pag space ko mga pag-umanggoy dako gastos spray eh. Mapay ring ipabrasingan ni hawan pa unta ni. Sige lang. Sa auto gid. Kini naging wak na duaw diri. Nalimta na. Wala man malimti nagsalig na ko. Bay namay akong kuan. Nagsalig na. Ako kay itong kuan akong bata nga. Ngadagko pag sweldo ug grasyahan. Mag-retire to pero dugay-dugay pa sa to mag-retire. Sundalo. Ang nahitabo man ko sa kuaron kay anak-anak ko ba nya 5 biya to akong atiman. Nya ako rin atiman dito sa 5 na pay hektarya na pay baka. Dagan nga pud sa bayad ang baka di ay. Ito ako matatog yung Kaos Junior nga kung nakaadto dito na ko pupuyo na ako maangay sa asawa kay pan man dahil magbaba og makainom pulos palahubog ba. Wala na. Normal lang. Ang silbi. Dai mo dai dagang bayad ang baka di ay. Na ako yung mga baka dito. Ubat na tagbo ang rasa. Layo kayo. Dagar gutrat. Layo oy. Ano ba mo breeder na toro? Ting layo kang bebe wag kahangyo kang bebe. Ha? Bebe wag kahangyo dagang masyag baka. Pinaktan ko na dia. Ang kabaw niya? Mo ba? Ah, hay. Mo ba?